Si Dumanhog Market Administrator Jose Perfecto Amadora nasikop kagahapon sa mga miyembro sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Central Visayas human nasakpang dunay mga drogas ang iyang tree house nga nahimutang luyo sa iyang panimalay. Gawas niini laing tulo ka mga payag nga gigamit nga suyupanan ang napalgansab sa mga operatiba sulod sa umahan sa sospek. Si PDEA Regional Director Esperidion Javier niingon nga dunay nylon nga nakakonektar gikan sa balay sa sospek paingon sa treehouse. Gamit ang nylon didto ipadagan ang usa ka kahon nga mao'y butangan sa bayad sa orderon nga shabu. Sa maong kahon usab ibutang ang mga binayrang shabu ug i-transport balik paingon sa treehouse. Apan si Amador hugot nga nihimakak nga iyang panag-iya ang nasakmit nga mga drogas. Matod niya nga politically motivated ug planted ang tanang ebidensya nga nakuha sa mga sakop sa PDEA gikan niya. Mukaba 300,000 pesos ang nasakmit nga binultong shabu sa umahan ni Amadora.